Suka yarn. Ready? Ew, puso mo. Heaven. Mix. Para mugula. Siyempre, daghan na to para sa ilaha. Kay palangga na po na siya. Amoy tagumpay. Der! Oh. Nakakap up. Gamay na lang nabilin. Para usanin. Gumagi ako, Abi. Ayaw! Gumagi. Daghan na kayo ng imuha. Daghan ng imuha. Sige na. Lame. I-prank ko ni mo, no? Lame. I-prank ko ni mo. Uloy! Lame, der. Oh, buksan ka! Prank ko ni mo, Agi. Prank ka. Yay, kawit klaro! Prank pa kasi ko. Asay mong prank. Dulog sa kwaong niya, ha? Lambe! Yo, bawang sukoy! Lame, der? Der? Lame? Der? Lame, der? Lame? Suka yarn. Suka yarn? Suka yarn? Suka yarn! Yati nakabalos po. Bago po kay suka. Bisita, oy. Maot, oy.